The only thing I need is a shorty real bad. Oh, di watang di ganda, mahiwagang mahiga sa'king hulog ng langit. Oh, di watang di ganda. Ano ba kay tao? Ako tanaw taman kay basin nyag na makakita na ako. Basin na itaw sunahan. Natawa ko no tabisig na itaw. Wa man. Baro na diha ay kalingkod. Basta makitaan ka. Naglingkod man di ko ato no. Baro bungkod ka. Kini. Way tao. Padul ko. Animal. Sa kadakos kalibutan nga nung pirmi man dyan na ako kasugat ng mga kawatana. Ang mga banggiitan ra ba yung kawatas puerto. Yung ako ang kasugat rong mangawat. Pagdali ko. Kay basig maunha ko anang duha. Ta, na may taw. Ay man. Na. Kakalo. Oh no! Ay. Agperminti madala akong kasugat. Ang banggiitan na nasambag. Dali ta. Kasi unang tahan niya. Oh. Grabe ramang kawatan na ana. Astag bachi kabaton. Ito na. Nanglihok ng mga buang. Kinahanglan na di jud ko nila maunhan. Kinahanglan ako makaunahan nila jud. Oy, ako ni. Imo din ako man ni. Idi na mahimo. Kamat na tiya. Grabe mo gusto ka mudagan. Bata ka bata. Imo ning baka kay ako ya kaunag hawid aning pisi. Hay ikaw. Na ako magay nakaunag abot dari. Mangilog ba ka? Ah, mangilog man ka nga ako man jud nakauna. Ikaw din nakauna. Oh, arong dito maglalis. Magbuta kung kinsay mapildi. Eh, imahaning baka. Oo. Asa man tamang po? Alang magatos inyo hadihira. Mira? Oh, buhina kay magbuna ta. Sige. Asa man ta? Hira init man kayo. Buhi kayo, di kaya na. Dastar. Yes. Oh. Jijik ko. Si ano? Ako ano ba? Inang kami ka. Ikaw limbong. Manunduhaan ako naglimbong. Ay, nanay nakauna na pangawat da. Nagbubuka. Wala na imo kaso. Ihurot na kaya na imong baka. Mana dyan na kaso ni mo. Kaya ang taon na ni. Maro pa ko sa mo. Ganina rin binulot di mo matumba. Gaya na dyan nang makuha ning baka. Kaya nagbubuo pa. Bulot na yung kusog. Oh, pildi ka, pildi. Pildi. Ako atong baka. Ako atong baka, pildi man ka. Muna tong baka. Ikaw. Ini ako na yung baka. Ano baka? Oh, ano yung baka diri? Ano ba man diri baka? Baka? Yung gikuha no? Ako nakuha. Basig to as imong kauban. Dili ko kaban. Wala mo kay kauban nga naman kay kauban ato ganina. Duha man mo. Wow. Run. Wow. Ila ta. Pangitaon dito na akong na TV. Di mo po ko kaapas da.
Sayang takon na to kay tong kwarta. Duyan man jud ko ginukod, di jud ko kapas. Uy, Jansi. Uy, ay mag inahan. Ay magnati. Sa iti. Natira oy, di ka iti. Aw, abi na og iti. Pwede ka tapos. Inahanday na. Gikitan man to. Wa lagi. Nawa datos butangan. Gigukod man kay kus tumbang kay itas sambag. Kay ako gi pa sumanglin na ako kunin na kus tumbaka. Na. Taita. Ano tayo mahimo ani? Nagnati, karaman. Nati na garing kusugang mo dagan, wala ko kapas. Pangitaon tuto na ako, kay kwarta na to. Sayang tayo. Tumbang itanda. May sayang to kayo. Ni, ako din nakakwas. Baka, nagiilugan. Ako ni ibaligyas karong gabi eh. Palitan ko 5 ka baji, 5 ka bayot. Nga palit isporter na ninja. Dili ni pwede mahimo imo ning baka kay ako ya kaunag hawid aning PC. Hay ikaw, na ako magay nakaunag abot dari. Mangilo ba ka? Ah, mangilog man ka nga ako man jud nakauna. Ikaw din ako na. Oh, arong di ta maglaro. Kamusta mga kaluban? Salam dahil kay inyong humanog tanawang video. Og salamat kayo. Mao pa jig pagbalik na mo sa among video. Tungod kay wala mi kuryente sa among lugar tungod kay bagyuhan mi sa audit. Grabe ko ba ang kuryente manang karon pa mi kabalik og video. Video, kay si Udit. Among bahay, gubat niya.